Ang mga panultihon ni Solomon mao kini ang mga panultihon ni Solomon. Ang anak nga maalamon nagahatag og kalipay sa iyang ginikanan. Apan ang anak nga buang-buang nagahatag og kasubo kanila. Ang bahandi nga nakuha sa daotang paagi dili makahatag og kaayuhan. Apan ang matarong nga pagkinabuhi makaluwas kanimo gikan sa kamatayon. Dili motugot ang Ginoo nga magutman ang mga matarong, apan ang mga daotan dili niya tugutan nga matuman ang ilang daotang mga pangandoy. Ang pagkatapulan makapakabos sa tawo, apan ang pagkakugihan makapaadunahan kaniya. Ang nagatigom og pagkaon sa ting-ani maalamon na nga tawo, apan ang magsigelag katulog makauulaw. Panalanginan sa Dios ang tawong matarong, ang pulong sa mga tawong dautan makapasakit. Ang tawong matarong mahimong panalangin ngadto sa uban ug kanunayang mahinumduman. Apan ang mga tawong dautan kalimtan sa dayon. Ang tawong maalamon nagatuman sa mga sugo. Ang tawong nagasultig kabuwang malaglag. Ang tawong matarong layo sa kadaot, apan ang tawong dautan mabulgar ang sala. Ang tawong limbongan makahatag og kasamok, ug ang tawong nagasultig kabuwang malaglag. Ang pulong sa tawong matarong makahatag og kaayuhan sa kinabuhi sa uban. Apan ang pulong sa mga tawong dautan makapasakit. Ang kasilag makahaling og kasamok, apan ang gugma makapasaylo sa tanang kasaypanan. Ang tawo nga may pagsabot nagalitok sa mga pulong nga may kaalam. Apan ang tawo nga walay pagsabot nagasultig mga pulong nga maoy hinungdan nga silutan siya. Ang mga maalamon padayon nga nagakat-on, apan ang mga buang-buang nagalitok sa mga pulong nga magpadali sa ilang kalaglagan. Ang bahandi sa adunahan makapanalipod kaniya, apan ang kawad-on sa kabus mulaglag kaniya. Ang ganti sa tawong matarong mao ang maayo ug taas nga kinabuhi, apan silot ang maani sa tawong dautan. Ang tawon nga mopatuo sa mga pagbadlong makaangkon ug maayo ug taas nga kinabuhi, apan ang tawo nga nagasalikway niini mahisalaag. Bakakon ang tawo nga naghambin ug kasuko, ug buang-buang ang tawong manglibak, ang tawong tabian daling makasala, maalamon ang tawong magpugong sa iyang baba. Ang mga pulong sa tawong matarong bililhon sama sa pilak, apan ang hunahuna sa tawong dautan walay pulos. Ang pulong sa tawong matarong makahatag og kaayuhan sa daghang mga tawo. Gawas lang sa mga tawong buang-buang nga mga matay tungod sa kawalay pagsabot. Maadunahan ang tawo tungod sa pagpanalangin sa Ginoo ug wala nagahatag ang Ginoo og kalisod sa iyang pagkabahandianon. Ang kalipay sa buang-buang mao ang paghimog dautan, apan ang kalipay sa tawo nga may pagsabot mao ang pagkinabuhing maalamon. Maingon nga ang gikahadlokan sa tawong dautan may tabukan niya. Ang ginahandom sa tawong matarong maangkon niya. Kung moabot sa kinabuhi ang pagsulay nga daw sa bagyo, mapukan ang tawong dautan. Apan ang tawong matarong pabiling, magbarog nga ligon. Maingon nga ang suka makapangilo sa ngipon ug ang aso makapaluha sa mata. Ang tapulan nga tawo makapaugtas sa nagsugo kaniya. Ang nagatahod sa Ginoo taas ug kinabuhi, apan ang tawong dautan mubo rag kinabuhi. Ang paglaom sa mga matarong makahatag kanilag kalipay, apan ang paglaom sa mga dautan walay katumanan. Ang pagsunod sa mga matarong sa pamaagi sa Ginoo mao'y magpanalipod kanila. Apan ang pagsupak nini sa mga tawong dautan makapalaglag kanila. Ang mga matarong dili papahawaon niining yuta, apan ang mga dautan palayason. Ang mga pulong sa tawong matarong may kaalam, apan ang mga pulong sa tawong limbongan makapalaglag kaniya. Ang tawong matarong nasayod kununsaya ngay isulti, apan ang mga tawong dautan walay laing masulti kundi ang sayop.